Korean Drama presents Handu Manan So Sa Ka Awit. Ano pa daw sayang kaagi karon? Mo kining usa ka lalaki nga taga Calubi, San Miguel, Zamboanga del Sur. Ang atong matatampo, nagdasingan nga GR. Recorded by X Thunder Gaming. Ma, pa, manangidun ta ko ninyo nga madto kog Manila. Ay, mag-unsa man kas Manila, JR. Manarbaho ko ma. Nam ko'y amigo nga mutabang na ko nga makasulog og trabaho. Kung ani na lang di ay ka mangitag trabaho din ni sa ato dong. Maayo mo ko dito sa Manila pa kay dako-dako ang sweldo ba. O gusto sab ko nga makaadto og laing dapit. Ay, pastila ninyo mga batanon, oy. Gadahan gud kay mo anang moadto mog layo. Ay, unya unsa man dong ato ning palargahon si JR sa Manila. Palaragahan na oy. Total, sakto naman as edad. Salamat inyo ma, pa. Amatin tao kay nakasulog kong trabaho din sa Manila. Yes. Oh, sa trabaho ni Bay. Okay naman na ba ug salamat din sa pagtabang nimo nako ha nga makasulog trabaho. Ay, nago na ako eh. Sumukay, bigo ko to. Salamat bay. Ay salamat. Pahuway na gid ko. Kapoy madlawa na kay daghang customer. Makalingaw lang una kong cellphone bay. Unya na ko matawag kung duka na kay ko. Kinsa ning Jovi nga niagi sa akong wall. Murag familiar man ako. Ako ni message be. O kung mo reply, akong tawagan. Mao ba taga San Miguel di ka? O, town. Daan pagid ko kay pamilyar na ko imong naong. Asam di ka ron? Diara sa ato. Ikaw? Di ako sa Manila. Mao ba? Jov. Why masuko ni mo kung tawag-tawagan di ka? Wa man. Maayo nun. Paliho ko na kung on sa mong kamera di aron makakita gid ko nimo. Mao di ay nga usahay busy ka sa mong cellphone. Kinaan di kay ka-chat, ha? Lingaw lang ba? Taga mo aron pud di. Sige, Bay. Kubati. I love you, Jov. Hoy, manguyab ka na ko nga wa pa man ta magkita. Nganong day? Nindot no na. Aron din kita na to. Uyab na ta. JR, Unya. Unsa man? Uyab na ta. sige na lang, uy. O, JR, ako na kang gisugot. Salamat, Jov. Ha? Muli ka diri sa ato? O, Jov, kay taw-taw na ba ko diri sa Manila. Ug aron sa nga magkita na tas personal. Sige, JR. Magpaabot ko nimo. Jov, ikaw ni? Ako taon. Mas kuha pa gid ka sa personal. Sus, atik ay. Tinuod bitaw. O, ni sa mo tanggak ng gugma nimo nga nakita na ta. JR. I love you, Jovi. I love you to JR. Recorded by X Thunder Gaming. Ha? Mga tutas Manila? Oh, Jov. Pero nga kung gusto nga magtipo na lang ta dito. Kana kung okay rin mo. Sige. Okay na ko nga matutag Manila. Og, magtipo na lang ta dito. Kadugay ko mo na uli. Never time ko tayo eh. Ha? Overtime? O dito kasi mo uyab?
Sa'yo uyab ba dayo? Nahibaw ko, oy. Nga naamoy bagong kauban nga mga babae sa inyong trabahoan. Mo tingali na hinungdan no nga malaki kas papauli. Jovi. Selosa din imong asawa, JR? O lagi, Charlene? Uy, kawagoy ayo ng imong asawa. Ah, ako di pa magud matawag nga asawa kay wa pa man mi makasal. Ko pa rin mo ba, ngita kag lain. Ah, Mapauli na ka, Jay? o Char? Doon na tagawas. Ang sam ko. Di naman hinukom makalimot sa naong ni Charlene. Magsige naman hinukom hunat-hunat niya. Oh. Ngano nagsige magtungok diha? Nagunaw na kasi mo uyab? Oh, ha? Gimingaw ka? Tawagi. Day, nung sam ka, uy. Pataka magagayaw-yaw di ha? Ikaw ba? Maglagot ka di ko. Mangita mo yung guglain ba? O pangita, uroy. Ha? Nakagusto ka na ako? O Char, may chance ka kunin mo. Mutog na lang ka ni mas tinuod, Jay, ha? Ganahan masad ko ni mo kay buotan ka. Ha? Nasa to pa. Kita na, Charlene. O, JR, ako na kang gisugot. Salamat. Charlene. JR. Tug-an na lang nga naa kay lain, JR. Jovi. Lahi na kay muliho karon, JR. Mao nga angko na lang. Oh! Oh, nakulain! Ug tungod sa dani mo, tungod ra sa di mo. Kay silusa kay ka, ngawa sa lugar. Nga bisag wa ko'y gibuhat nga daotan, imo kong butang-butangan. Mao ni nagpakasa na lang ko. Ah, di ay. O sige. Tan-aon ta. Mubaws ko nimo. Kinsa kay istorya yung Jovi ni. Ningaw kay siyang nagstorya-storya sa cellphone. Tawa-katawa pa. Panid-an lang ganyan ako. Uy, si random din yung magipuyan. Ha? Ino kanibayahan na? JR? Oh. Si Jovi ba ang hinahanap mo? Ah, opo, ate. Nakita mo ba si Jovi? Oo. Umalis siya at may kasamang lalaki. Oo. Usa na kasi mana nakalabay sa katubigan ni Jovi. Ay, tingali nga. Ako lang siya kalimtan. Oh. Si Jovi mo yung nanawag. Hello? JR, pasaylo ako sa kong gibuhat. Mangayo kag pasaylo sa imong gibuhat nga pagbiya nako. Kinikuyo kag laki. JR, Nganong imo man gibuhat nako? Diyos. naglagot magkukunin mo kaya ngita kang lain. Mau pa uli ko dihaan. Magasulti tag maayo. Unsa pa may mo gibalikan? Dito na lang unta kas bag ko ni mo uyab. Dili may magkasinabot, JR. Magsige lang mig-away. Mao ako sige biyaan. Ug gibalik ka aron makiguli na. O, JR. Ug nagtuo ka nga makadawat pa ko nimo. Sorry, Jof. Mahal ti ka. Pero sa mong gibuhat ako, di natin ka mapasaylo. JR. Tinuod ako sa ni mo. Pero wa na lang unta kami paus. Kung unsa pa akong gibuhat. Dog, pasayloan na lang ko, Dog.
Magbalik na lang ta. Sorry kayo. Sorry, Joff. Balik nga sa bag ko ni mo kaiwan. Kaya di naging ko makigbalik pa ni mo. JR. Sabi nga, namugos nga makigbalik na ko. Pero nausa na nga akong hukom. Nga di naging ko makigbalik niya. Sa pagkakaroon, nag-ipon namin ni Charlene. O basa ko magmahay, kay pinangga man namang usag-usa. Di na lang kutob. O daghang salamat sa pagdagkan ng akong tampo. More power sa RMN.